Nagpadayon ang retrieval operation sa mga otoridad sa duha pa ka mga treasure hunters nga nahibilin nga nalubong buhi human mahugno ang yuta nga ilang gikabgab sa Purok 3, Barangay Ibo, Malalag, Davao del Sur niadtong Nobyembre 10, 2025 sa hapon. Sa report sa CDRRMO Digos City as of 9 PM November 13, nakasinati sila og kusog nga tubod sa tubig nga mao'y nakapalisod sa retrieval operation. Ug karong adlaw, Nobyembre 14, nga ikaupat ka adlaw ang milabay human sa insidente. Gipadayon ang operasyon ug gituuhan sa mga rescuer nga duol na sila sa bahin sa yuta nga nahugmak kay nakakuha sila og safety helmet. Giilas sa kapulisan ang mga biktima nga sila Glenn Iral Sasuman, Nerio Jesula Otida ug Simako Sabak Kisaot. Martes sa hapon, Nobyembre 11, 2025, nahawas sa mga rescuer ang patay nga lawas ni Sasuman. Subay sa investigasyon sa Malalag Municipal Police Station, gi-question nila ang tag-iya sa yuta ug giingong financier sa treasure hunting operation aron ipaesplikar sa nahitabo. Sa kasamtangan, ginaandam na sa kapulisan sa Malalag ang mga dokumento sa pagpasaka og kaso tungod sa panghitabo. Gibana-bana ang anaa sa 200 PE ang gilawmon sa gikalot nga yuta sa site kung asa gihimo ang treasure hunting activity o gilauman nga mahawas na nila si Utida og Kisaot sa labing dali nga panahon kay makapalisod og samot sa retrieval operation ang bundak sa kusog nga ulan.